Hala, oy. Agoy, Ginoo. Daghang hugason ani, oy. Napay sud akong balde. Magkaos pa jud kog tubig ani. Among kausanan to ara ba gid atong unahan. Layo kaayo. Nao, ako ra man diri tao guro, oy. Daghang kay hugason. Murag ako ray nakakita ani. Kapuya ani ang tao hugasona. Hala, pila naman ni kaadlaw og hugas-hugas. Na, awa, kapuya ani ay. Maglungag pag ko. Napay mga kaldero. Hala, kintihanan. Now, akong lungaganan. Ang akong sugnod. Kanang bukong. Oh, musiga man di ang bukong. Uy, pagkakapoy. Agoy, pagkainit ra ba? Wala pa dyan ni bukal. Kadugay ba ni mong nibukal, oy? Oh, nibukal na di ay, oy. Sus! Ay, manghugas pa dyan ko ani. Madaot akong kuan ani. Akong hands, oy. Ay, init ang kayo niya manghugas. Agoy, Ginoo. Uy, nag-uulkos ng hugason, guys. Oh, uy, Ginoo. Daghan ang hugason. Napay akong mga galon oy sud. Oy, hala. Ang sana ni, ang meron. Na, oh, tabang mga silingan. Tabang ko naghugas, oy. Na, kapag ko mahuman ani. Napa, napadiari, oh. Sagbot pa kaayo. Napay iro, oh, gitugnaw ang iro. Na, tugnaw kami gil. Nagtikungkong, tugnaw mo kay nga rin. Naplin among balay sapa. Wala tugnaw. Uy, nagkapoy. Paglihan sa akong rep. Agoy, naunsa ni akong rep. Uy, hala, sa may sud ani. Nagkaguliyang man ni, oy. Oh, sari-sari ang sud. Oh, sa kay sud ani man. Sus, nagkarambula man ni, nagsumbagay ang sud sa akong rep. Now, ang pa, nagtakilid. Naghalo ang kalbasa ug ang sliced bread. Uy, kapuya ani. Uy, iarin sa punin nako. Oh, now, naghalo. Ay, noodles. Sud man sa rep ang noodles. Sisam kay nagsud aning noodles sa rep. Uy, sa rep naman, sa rep di ay. Uy, naku, napay Pringles ang gisud diri oh. Sus, ang sa ilam sa kay sud aning mga ice cream makay sud ani no. Adi na ako rablihan kay pagkatugnawa man. Oh, na, ako na lang ni sirad-an kay katugnaw naman gyud. Sus, nag-uulagi ko ni kong hugason. Ay, sao na lang ni. Uy, daghana ani. Tapi akong nilong ago pa ni bukal kadugay ba ni mong ni bukal. Uy. Oh, akong sugnod ani ba kanang bukong raman, bukong kay layo kay ko anan og kahoy ato sa bungtod. Mahadlok ko masuot sa bungtod basig na ay mamaak. Maura ni. Salamat sa pag-watching, mga guys.